Maayong adlaw kanimo. Ang born again unsa man ni? Direkta nga tubag, ang born again dili relihiyon. Og walay relihiyon nga born again bisag usa. Kung naa na sa imong hunahuna nga ikaw nga tao nga naminaw karon nga dunay relihiyon nga born again, walay relihiyon nga born again bisag usa. Ang born again pagtulon-an na nga gitudlo ni Ginoong Jesucristo sumala sa Juan kapitulo 3. Bugtong pagtulon-an nga naa sa pulong sa Dios nga mao ang Biblia nga ang tao makakita o makasulod sa gingharian sa Diyos nga mao ang langit. Juan kapitulo 3. Ang pagpasabot sa born again ako ning gibalik-balik dinhi sa akong YouTube channels para ang tao nga makapaminaw makasabot gyud siya pagayo. Ang born again pagpakatao pag-utro sa Binisaya dunay gigikanan, dunay naguna again utro ug dunay naguna kuna ay again. Ang naguna nga panahon mao kini sa panahon nga ang tao kibuhat sa Dios hangtod nahasulod ang sala sa kalibutan. Diha ang panahon nga ang pagtan-aw sa Dios ni ini nga gidugayon ang tao anak niya. Ang tao mga anak sa Dios, mga buhat 17:29. Gikan sa pagbuhat sa Dios sa tao hangtod nga ang sala ni sulod sa kalibutan, kini nga panahon kung siya nga Dios ang pasultihon ang tao mga anak sa Diyos. Ang tao na himong anak sa yawa sa panahon nga ang sala ni sulod na sa kalibutan hangtod nga ang tao maborn again. Kini nga gidugayon mao ni ang panahon nga kung ang Diyos maoy pasultihon ang tanan nga mga tao nga iyang binuhat mga anak na sa yawa. Juan 8:44. O gusto siya nga Dios nga ang tanan nga mga tao nga nahimong anak sa yawa himuon sa balan nga espiritu nga mga anak sa Dios pagbalik. Mauna ang born again. Kay kun ang mga anak sa yawa sa pagtan-aw sa Dios kun mga matay ni tanan nga mga tao, ang lawas nila mobalik sa yuta kasayuta na gikan, ang ilang espiritu mobalik sa Diyos kay sa Diyos na gikan, ang ilang kalag asa paingon sigurado 100% inferno. Nga naman tungod kay ang pagtan-aw sa Diyos sa maong mga tao mga anak sa yawa. Mao ni hinungdan nga si Ginoong Jesucristo ni anhi gipadala sa Dios Amahan para mo tudlo, para mo sangyaw nga ang tao nga nahimong anak sa yawa suginlan nga ang langit ang pasudon lamang ang mga born again lang. Ang gitudlo ni Ginoong Jesucristo nga ang tanan nga mga nahimong anak sa yawa mataw pag-utro, ma-born again, maanak sa Dios pagbalik, ug ang makahimo ni ana ang balaan nga espiritu ra. Tito 3:5. Kung gusto ka nga tao nga ma-born again, kung wala ka pa ma-born again o dili ka pa born again, dawata si Ginoong Jesucristo. Giyahan ka nako sa pag-ampo pagkigistorya sa atong Ginoong Jesucristo kay mauni ang paagi nga naa sa Biblia, pinaagi sa pagtuo nga siya mahimo nimong personal nga manluluwas. Asa si Ginoong Jesucristo kay ako siyang dawaton tingali mangutana ikaw nga nagapatalinghob karon.
Si Ginoong Kristo na ingon, duha o kung tulo nga magakatigom ana ako sa taliwala kung maghiskot sila sa akong ngalan. Miingon pagid si Ginoong Kristo nga ako nagatindog sa pultahan sa kasing-kasing sa tao kung dunay moabli sa pultahan sa ilang kinabuhi mosulod ako. Si Ginoong Kristo ang niingon niya na pinadayag 3:20. Giyahan ka nako sa pagdawat sa atong Ginoong Kristo para ka maborn again, para ka mataw pag-utro nga anak sa Dios pagbalik sama ka nako. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Ako nagaabli sa pultahan sa akong kasing-kasing og kinabuhi og dawaton ko ikaw ingon nga akong Ginoo og manluluwas. Sulod ka karon ka nako Ginoong Hesus. Salamat nga ikaw ni saad nga mosulod ikaw kung ikaw pasulod. Salamat nga ani ka na sa sulod sa akong kinabuhi. Salamat sa imo nga pagpasaylo sa akong mga sala ug paghatag nimo karon kanako sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat nga ako nga anak sa yawa sa imong pagtan-aw gihimo na karon nimo nga anak sa Dios pagbalik pinaagi sa imo nga Espiritu Santo. Salamat Ginoong Hesus ug himo ako nga tawo sumala sa imong kagustuhan. Amen. Kung ikaw wala ka pa nakadawat sa atong Ginoong Kristo ingon nga imong personal nga manluluwas, sunda ka to ang mong pagampo ug ayaw kalimti ang pitsa og tuig kung kanus-an nimo siya gidawat o dawaton. Kung ikaw nagatuon na nga nakadawat na sa atong Ginoong Kristo, gubak sa mga katuigan sa nangagi, dili ka maka-point out kanus-an nimo nadawat si Ginoong Kristo. Pwede nimo siyang dawaton pag-utro sa pagsiguro, kay ang pagdawat sa atong Ginoong Kristo sa pag-utro sa pagsiguro dili sayo. Kung ikaw nagapaminaw karon wala ka pa makasubscribe ni ini nga channel, kung born again ka na nga tinuod 100%, subscribe ni ini. Kay ang imong tumong o ang akong tumong ingon nga mga born again nga tinuod, tumong ni nga gikan sa Dios. Kay siya nga Dios dili gusto nga adunay usa nga maimperno, gusto siya nga ang tanan malangit gayon. Balik-balikan ni sa pagpaminaw para ang unod sa maong mensahe masabtan gid nimo pag-ayo. Daghang salamat.